Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Maayong buntag kanato dihang mga kaigsuunan. Ari na punta kita karon sa atong gitawag og religious debate, usa ka friendly debate. Batok sa ang magdebate ang Roman Catholic Church na si Brother J. Carlo, usa ka CFD. Ang muatbang kaniyang usa ka SDA defender na si Brother Dan Maasin sa Seventh-day Adventist. Tapos ang topic nila maura gihapon, no? So murara na siya og kining gitawag og kining the rematch. Pero lahi na ang negative nga muatbang, okay? So ang tema pamatud-an sa Roman Catholic Church pinaagi ni Brother J. Carlo Badinas, usa ka CFD. Domingo ang adlaw nga igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia o referensya, okay? So bago kita magsugod sa formal nato nga debate, akong hangyoon ang atong igsuon nga gikan sa Katoliko nga si Brother J. Carlo nga maghatag og opening prayer. Brother J. Carlo, palihog. Okay, Brad, wahibil. Samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amin. Among mapinanggaw namahan, salamat sa iyo sa kamuntagon na nagkiskot na sa mismo mga balaang pulong. O ginaon lang itong namahan nga makabot na mo ang imong tuyo, kabubuton, o dili usab ining dili mapatigbabaw ang garbo. Hinuon madawat na mo ang usag-usag kung unsay kamatuoran. Bisag managlahi ang among baruganan Ginoo, ikaw lamang ang masayod. O bisag managlahi ang among baruganan Ginoo, ipatigbabaw usab namo ang among gugma sa ngadto sa among isigata o isigaatbang langit mo nga mahan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo ban sa Espiritu Santo, Dios na sa buhig hari hantod sa kanturan. Amen. Amen. So daghan kay salamat kanimo diha igsoong J. Carlo. So bago na to basahon ang rules and regulations sa atong dialogo, muanhisa kita sa expectation, no? Kung sa may expectation ni mo ni Brother J. Carlo nga debate, nga murag partida naman kang Brother Dan, kay naminaw ra ba siya itong niagi ninyo nga debate ni Brother Glenn, nga kanitimaha, maura gyapon. Sumura rin siya continuation. Pwede ka makahatag kung imong expectation na nga debate, Brother J? Brad, kanang expectation na mo sa debate na mo, kani si Bradan, no? Kanang usa siya akong ningulat kung kanang nagihagit ning timaha tawa pa minigling alado mo na nga ako po ni siyang gitamod na ini usab ang among tema. Inalig si Brad Dan Maasin na siguro sad siya ay estilo po niini saon pagbigar niya akong tema kay matag usagod no nagpareha sila og doktrina nilang Glenn Alado apan lalahi estilo, no? Unsaon nila, unsay arte nila sa pagnigar nini ngayon nga akong tema. Muna Brad Pard, ako sa gitamod si Dan Maasin na mao ang mo kuan por ani nga tema makigharong o mahog na sa nina mo og rematch kay pagkanan nga nakadebate na mi ani kaduha, mahog na nina mo rematch. Pero kini nga tema bago pa ni nga tema na mo aron ba mi nakadebate ani. Mao ra to Brad Pard. Okay, salamat kayo. Brother Dan Maasin, imong expectation, no, sa kining debate. Okay, expectation ako na ining debate since nakadungog na ko sa presentation ni J. Carlos sa iya sa debate to ni Brad Glenn. So, expect na ko nga mo-upgrade ang iyahang mga ebidensya nga ilatag sa karon o kanang mausab ang iyang mga estilo sa uban kay kini dili raman siya mo'y Katoliko nga nagdala niini nga topiko isig nga pagpamatuod. So mo na nga ang ako expectation ba nga makadungog kog sa iya og mga bag-o nga mga ebidensya isip nagpamatuod niini nga tema nga makaingon ko nga bag-o para sa ako nga nadunggan. So mo na akong expectation kay nakadungog naman ko sa iya mga presentation tumyaagi. Okay. So nag-expect siya og kining mga secret weapon din ni mo diha, Brother J. No? Mga. So okay, so karon atong basahon ang rules sa dialogo, no? Bago ta mo formal sa muhatag sa atong first set. Okay?
Number 1, musubay sa tema, dili lang mulikay sa issue. Number 2, mutahod sa moderator. Note, kung muingon ang moderator na ruling or moderator's time, ang mga speakers kinahanglan muhilom. Number 3, ang tubag dili mulapas sa 1 minute. Pero kung dili kaabot og 1 minute, paminaw kamo, ang tubag kinahanglan muingon ra og maora na akong tubag. Subot pa sabot, naghatag ka og katungod nga ang imong nabilin nga segundo imo nang i-wave ug ang mangutana muhatag gapud siya og bag-ong pangutana. Ikaupat, ang tubag nga oo ug dili kinahanglan nga tubagon og oo ug dili apan pwede i-qualify ang iyang answer. So, note, dili mulikay. Dili mulikoy-likoy ug dili moingon nga wala sa tema bisan naa sa tema. No, please refer to rule number 10 for more detail. Walay atake personal. Atakihon lang ang argumento, mga policy nga nahimo og mga estilo sa pagtubag sa pangutana. So remind lang nako mga speakers, dili kini flip top, okay? Nga pwede ta mo gamit og mga trash words. Pwede maka-video call, pwede maka-video o record ang tagtungod sa dialogo. Ang video o record dili pwede editon. Pwede maski bisan unsang version sa Biblia. Pwede Old Testament, pwede po New Testament lang pagadawaton apan pwede mo qualify ang debater nga sayop ang translation busa dili kini mahimong basihan na sa ebidensya. Number 9, pag muingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Kinahanglan nga modeklarar ang moderator nga wala tubaga ang pangutana. Ug mupaingon sa laing pangutana, busa ayaw kamog likay-likay, tubag kay mao man ang purpose nato nga nagdebate ta. Andam kita motubag kanunay. Number 10, kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema o sa topic pamatud-an sa Roman Catholic Church Domingo ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia o referensya. So dili na kita kinahanglan mo gawas diha. Number 11, 15 minutes on constructive presentation. First, affirmative, followed by cross-examination by the negative side for 10 minutes, vice versa. Rebuttal, muna ang affirmative, tapos negative, 10 minutes, no objection. Conclusion or final stand, muna ang negative, tapos musunod ang positive side, 5 minutes, no objection gapon. Number 12, dawaton ang tanan nga standard nga referensya o pwede kini gamiton but subject for review. No, kung ingon ang pikas nga fake ang referensya, sa pikas kinahanglan nga mopakita siya og tinuod nga libro nga parehas nga gipresent sa pikas. Note, kung mudala o lang og Xerox copy, isa lang ka page nga copy, subject for review. Kay dako ang posibilidad nga kinit fake. So for the record, nga kaning number 12, so sa atong naandan, mo post kita og 5 minutes, tapos atong hatag ang author ug ang pangalan sa libro para i-verify sa pikas nga kampo. Okay? So agree ba tatanan diha mga speakers? Okay, Brad. Agree, Brad. Okay, agree. So daghang kang salamat sa inyong pag-agree. So karon ari na kita karon sa atong first set sa atong debate, no? Pamatud-an sa Roman Catholic Church Domingo ang adlaw nga ipagpahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia o referensya. Affirmative, J. Carlo Bandinas, usa ka defensor katoliko. Ang muakbang ani niya isip negative, si Brother Dan Maasin, usa ka SDA defender sa Seventh-day Adventist Church. So, Brother J. Carlo, kung andam na ka, aduna kay 15 minutos, no? Sa pagbuhat sa imong constructive presentation, pero hatagan tika og 30 seconds nga pagpaila sa imong sarili og imong barugan para kini for the record lang o para pud kini sa mga umaabot nato nga mga listeners sa Facebook o sa YouTube. 30 seconds pagpaila sa imong kaugalingon og sa imong baruganan, Brother J. Carlo. Ang 30 segundos magsugod pagtingog nimo, ko. Okay, Brad. Ako si Brad J. Carlo Badinas, usa ka Romano Katoliko o membro usab sa Catholic Faith Defenders diri sa Cebu chapter. Mo may sugon nagpabarog niini pag-usab kining timaha. Pamatud-an ko nga ang Domingo adlaw igpapahulay sumala sa Biblia og mga referensya.
ako nagmaisugo niini kaysa akong unahon na kampante jud ko nga kining Domingo mao ang adlaw igpapahulay sumala sa Biblia og mga referensya. Adto ako kuto bradan at Brad Pads. Okay, go ahead. Kadyot lang, So, Mr. Moderator. okay, go ahead. Murag naay kulang sa tema da. Ang Ito tema nga gikan sa buutan, Brad, pamatud-an nga Domingo ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia og referensya. Oh, Wala oh, may gina. Kristiyano imong gibasa? oh. Dili Oh, sa ay Kristiyanos sa ako lang tong pagsulti. Okay, Pamatud-an sige. ako sumala sa Okay. Biblia ang Domingo adlaw papahulay sa mga Kristiyanos. Okay, sige. Mao gina nga tong tema. Okay? So, basa mo. 15 minutos, Brother J. Carlo. Go ahead. Okay, Brad. Una sa tanan, mayong buntag mga igsoon o mayong buntag sa akong katbang si Brad Dan Maasin. Unya, ang tema nako, no, pamatud-an ako sumala jud sa Biblia nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. Oh. Mo na nasuwat sa among tema. Sa paglitok nako, Bradan, wala lang nako manlitok ang Kristiyanos. Pero nasayod na ka na mao jud natong tema sumala sa Biblia, no? Ang Domingo adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. Unya, ang una akong ihatag nimo ang mga katarungan. Ngano nga kining Domingo mao ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos. Una, hatagan tikas mga rason. Kay tungod kay mao man usab kini ang pagkabanhaw sa Ginoong Hesukristo. Kay mao man ni ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Usana sa karason ngano ang Iglesia Katolika mipili usab niini nga kining Domingo adlaw ipapahulay. Kay ngano man kay tungod kay mao kini ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kini mao ang gipili sa Iglesia Katolika na kini mao gayud ang Domingo kay gumikan kay mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ikaduhang rason, tungod kay kining Domingo mao ang adlaw sa Ginoo. Usa kay mao maning adlaw sa Ginoo o kining adlaw sa Ginoo, Domingo man ni dili man ni siya Sabado. Domingo man siya mga igsoon. Ato na nga pamatud-an karon tadaot sa Biblia mga igsoon. Basta una na kong gihatag o gilatag ninyo nga rason, unsay rason sa Katoliko tungod kay pagkabanhaw na sa atong Ginoo karang Domingo og adlaw pud na sa Ginoo mga igsoon. Okay, sugdan nato pagkutlo ang Biblia. Atong sugdan pagkutlo ang Biblia. Sa Mateo kapitulo 28, bersikulo 1 ngadto sa 5 mga igsoon. Nag-ingon dinhi mga higala nga mao man ning pagkabanhaw sa atong Ginoo, no? Mao man ning pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mateo kapitulo 28, bersikulo 1 ngadto sa 5 nag-ingon dinhi pagkabanhaw ni Jesus, no? Ang title nini nabanhaw si Jesus. Niingon dinhi. Tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Dinhi mga igsuon makita nato, no? Sa maayong balita Biblia nag-ingon dinhi tapos sa adlaw nga igpapahulay. Meaning dunay adlaw igpapahulay nga natapos, nahuman, og dili makasupa kang akong katbang ani nga Sabadista si Dan Maasin nga kining adlaw igpapahulay nga natapos mao ni ang Sabado nga adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo. Og sa pagbanag-banag na sa Domingo, sa ato pa day paghuman sa Sabado nga ipapahulay sa mga Hudiyo, ni sunod na usab ang Domingo. Sa pagbanag-banag na sa buntag, sa adlaw Domingo, Domingo na. Kay human naman natapos ang adlaw ipapahulay nga Sabado sa mga Hudiyo. Og sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Sa maayong balita akong gibasa. Unya akong basahon ang Sabadista nga Biblia. Kung aminado ba ang Sabadista nga kining pagkabanhaw sa atong Ginoo Domingo man jud ni. Hinoon dili ni mo atong topic. Pero ako pamatud-an nga katong pagkabanhaw sa Ginoo Domingo mao tong adlaw ipapahulay. Matod pa dinhi sa Biblia ang Sabadista. Tapos sa adlaw nga igpapahulay o sa pagbanag-banag na sa buntag sa unang adlaw sa semana, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan.
Timan mga igsuon naghisgot og unang adlaw sa semana, nahaunang adlaw sa semana. Og kining nahaunang adlaw sa semana matud pas may balita. Unsa ni? Adlaw Domingo, dili man na makasupak silang dan maasin no ang akong katbang dili mo supak niini. Ni kining nahaunang adlaw, kining nahaunang adlaw semana, Domingo man din na. No, di ta makasupak ang first day of the week, Domingo. Og matud pa dinhi tapos sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo o adlaw sa unang adlaw semana. Nga kay adlaw mang Domingo. Doon na ba'y mabasa nga kanad adlaw igpapahulay doon na. Atong basahon sa laing version sa Biblia, Mateo 28. Ha? Atong basahon na sa laing version sa Biblia, Mateo kapitulo 28, bersikulo 1 nga to 5. Unsay mabasa dinhi? Mao gyapong teksto mga igsoon, sundi lang ang maong teksto. Karon Objection, Mr. Moderator. Matapos Yes, ang go ahead. adlaw Objection, go ahead. igpapahulay nga Sabado. Okay, ruling. May objection. Okay. Palihog lang ko hangyo lang ko sa akong katbang pakisulti kung unsa nga version ang iyang gibasa kay iyang giingon magud lain nga version. So unsa na nga version? Okay, noted. Ang version gitawag ni siya og ang Bagong Testamento gihubad gikan sa Griego Dr. Gadiel T. Isidro. Okay. So, okay. Noted na. Hindi, Go ahead. 9 minutes and Mr. 43 Moderator, seconds. ang akong gipangutana ang version dili ang nagubad. Mao lagi ni ako gikumpleto na kog tug-an mo ni ang version jud ani na Bagong Testamento. Ang gihubad gikan sa Griego unya Okay. Dr. Gadiel T. Isidro. Kompleto na. Okay. Sige. 9 minutes and 43 seconds. Go ahead. Unya. Karon say naghisgot man ha pag-una naghisgot man didto og dunay adlaw papahulay na natapos moto Sabado og sa pagbanag-banag na sa laing pagbanag-banag na sa adlaw Domingo matud pa dinhi sa laing version sa Biblia ang Bagong Testamento nag-ingon dinhi karon sa hapit na matapos ang adlaw nga igpapahulay sa Sabado og sa pagbanag-banag na og sa pagpamanag-banag na sa laing adlaw nga igpapahulay niabot si Maria Magdalena ug ang naihi usab na Maria aron tan-aw sa lubnganan. Tanawa maugit sa maayong balita gibasa nako sa hapit na matapos ang adlaw igpapahulay sa Sabado ug sa pagbanag-banag na sa adlaw Domingo. Ya matud pa dinhi laing no pagbanag-banag na sa laing adlaw nga igpapahulay. Sa ato pa mga igsuon klaro muguwa ang dakong therefore nga kini di ay Domingo matud pa sa laing version usa ka version dinhi gitawag og laing adlaw nga igpapahulay. Mao na siya mga higala. Tinaw ang maong bersikulo nga sa duha ka version maing balita o kining usa Bagong Testamento. Na kadtong pagbanag-banag sa adlaw Domingo sa laing version nag-ingon dinhi laing adlaw nga igpapahulay. Meaning ang Domingo mao ang laing adlaw igpapahulay. Og matud pa sa Bibliang Sabadista nahaunang adlaw sa semana. Nahaunang adlaw sa semana dito mga igsoon. Kung mingoy kag nahaunang adlaw, therefore Sunday jud siya mga igsoon. Unya unsa pa? Kining adlaw igpapahulay kay napamatud-an naman ako so jud sa Biblia mismo mga igsoon. Na kining Domingo adlaw igpapahulay. O gitawag usab kini siya og adlaw sa Ginoo. O kining adlaw sa Ginoo mao gayud ni ang Domingo ug mao usab adlaw igpapahulay usab ni. Matud pa Pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 nag-ingon dinhi. Kamahayag ni Juan atong paminawan na ingon ningon si Juan. Ako diha sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Matud ang Juan. Og nakadungog sa luyo nato sa usa ka makusog na tingog nga sama sa usa ka trompeta. Matud pa ni Juan nga sa adlaw sa Ginoo
diha sa espiritu si Juan, diha siya sa espiritu. Nya didto sa iyang luyon nakadungog siya og makusog nga tingog nga sama daw trompita. Nya matud pa sa Biblia nga kana diyang adlaw sa Ginoo matud pa ni Juan, adlaw na nga Domingo. Adlaw na nga Domingo. Atong basahon ang laing version sa Biblia. Ang tawag ani, ang version, ang pulong sa Dios. Balikon ako, ang pulong sa Dios. Pinadayag 1:10. Maugya po nga sitas, nag-ingon din sa adlaw nga Domingo, gigamhan ako sa Espiritu Santo o nadunggan ko ang makusog nga tingog nga daw trompita dapit sa akong likod. Sa ato pa kadtong pinadayag 1:10 nga adlaw sa Ginoo, matud pas pinadayag 1:10 sa pulong sa Dios sa adlaw nga Domingo. Meaning nga kadtong adlaw sa Ginoo nga nagdiha si Juan sa espiritu, adlaw dito sa Domingo. Adlaw nga Domingo dito. Nya tingali ang atong kadbang mangutana. Kanang imong gibasa naaba na sa original. Naaba na sa original text, naaba na sa original, naaba na sa Griego. Nga kanang pinadayag 1:10 Domingo ba jud na? Ato lang ang hapina no kay tingalig mo na iyang pangutana. Ato kunong basahon sa original, no? Ato kunong basahon sa original nga Biblia, Griego naa sa akong kamot. 5 minutes. Kung Domingo ba ni coincide ba kining baing balita ay pulong sa Dios akong gibasa, nihaom ba sa Griego? Atong basahon kuno sa Greek. Let's Naa go, 5 minutes. Pinadayag 1:10 Griego nga Biblia, giingon dinhi. Iginomen in pneumati inti Kyriaki imira kay ikausa punin ho piso mo migalin os saltigos. Tiban mga igsoon unsay mabasa sa Griego? Giingon diri ti Kyriaki. Tinaw nga ang nasuwat pinadayag 1:10 Kyriaki mga igsoon sa Griego. Unsa nang Kyriaki? Matod pa sa Greek Bible Dictionary, ang Kyriaki nagpasabot og Domingo. Meaning sa Griego nga Biblia sa original text kay ang New Testament na suwat man sa Griego, ang nabasa sa pinadayag 1:10 Kyriaki. Kung ingon gani kag Kyriaki, Domingo. Dili Sabado mga igsoon. Karon, di pa matud-an man pod sa libro sa Sabadista. Nga kining title aning libro ang mga buhat sa mga apostoles. Buhat jud sa mga apostoles. Dili jud kanang pagtuos mga apostoles, buhat jud sa mga apostoles. Yati Domingo ro. Brad, unsa oras ka, Brad? 3 minutes. Batod pa sa mga buhat sa mga apostoles. Rolling. Kanang mga maminaw diha, ayaw lang mo batin, paminaw lang. Pero kung dili mo kapugong sa inyong sarili, palihog lang, live na lang mo sa conference, no? So, ayaw lang mo batin, ha? Okay, go ahead. 3 minutes and 12 seconds. Go ahead. Okay, Brad. Matod pa sa ang mga buhat sa mga apostoles. Buhat mas mga apostoles, ha? Unya, doon na dako diringo, dako kayong litra diri, Ellen G. White. Katudeng pinadayag, 1:10 nga akong gibasa, matod pa ni Ellen G. White, nga adlaw dito nga igpapahulay. Objection, Mr. Moderator. Okay, go ahead. Palihog lang ko sa akong kaatbang ang pakisulti lang sa chapter sa libro ni sa Acts of the Apostle kung unsa nga chapter o unsa Okay. siya nga paragraph. Okay, chapter daw, page o paragraph. Sige, ako balikon ha. Ilista diha, Brad Dan Martin. Ang mga buhat sa mga apostoles, unya, page, pahina 495. Chapter bro, chapter. Wa ni say chapter, Brad, pahina naman pinadayag. Naanay chapter bro. Ito ang pinadayag na pahina 495 ang mga buhat sa mga apostoles. Acts of the Apostles, di ako yung libro ni Ana, chapter. Ang kuan lang galing diri ako ang Ellen G. White writings lang ni pero amo nang kinahanglan kog chapter kung unsa na siya nga Ang chapter. chapter ni mao ning 495. No, page mo na.
Mo lagi wa man guni say chapter diri Brad. Ang mabasa ra diri nato. Naanay chapter bro. Chapter Unsa na imong gigunitan? Libro jud na. Dili. Libro dini siya Brad, libro dini siya newspaper, libro ni ha. Unsa ka chapter? Wa man lagi ni siya, wa man ni siya chapter Brad. Ang kuha naman diri Brad. Tanawa bro sa table of contents. Table of contents. Tanawa. Ipost ang time. Chapter na chapter. Okay, maghatag tong 5 Wala kay maghatag tong 5 minutes ha. Dapat yun say chapter ay sa ha. Maghatag tong 5 minutes. 5 Chapter minutes time lang. ay sa ha. Oh, medyo wala man kayo makuan diri Brad nga imong gisulti nga nay chapter. Ha? Wala man kayo diri gipatik sa Pilipinas. Oy, naabot man tagpatik sa Pilipinas. Wala man diri Brad, wala chapter diri Brad. Table of contents. Table of contents. Table of contents. Table of contents. Unsa na nato dinhi, no? Basta nihatag na ko nimog page ha. Basta nihatag na ko nimog page. Table of contents. Pati una ay sa chapter. Wala man diri in tawon Brad, wa may chapter diri Brad, wa di ko nakakitang chapter diri Brad dan maasin. Unsa ka page sa imo ha? Ibasa? Baklian na lang sa page Brad, naa sa 495. Balik na ko mo sa moderator mo. Okay, time resume. Palihog. 2 minutes and 47 seconds. Go ahead. Okay. Kaya ginaingon din sa pinadayag uno Jis, katong gibasa nako adlaw sa Ginoo nga napamatud-an nako sa laing Biblia nga Domingo ditong adlaw sa Ginoo ug gibasa pud nako sa Griego original jud New Testament Griego jud. Bro, pagibasa bro unsa toy nabutang sa Acts of the Apostles murag wala pa nimo nabasa. Ako basa Brad, abot lang Brad, maabot ako diha. Nya sa pinadayag uno Jis, Domingo sa Griego Kyriaki, Domingo gyapon ug matud pa sa mga buhat mga apostoles pahina 495 nagkanto ding adlaw sa Ginoo gipamatud-an ni Ellen G. White nga adlaw ngadto nga igpapahulay. Adlaw dito nga igpapahulay. Atong basahon ha, kumpletuhon na to basa. Ingon ini atong mabasa. Adlaw kadto ngadto nga igpapahulay. Unsa ka paragraph? Nga ang Ginoo sa himaya mitungha ngadto sa hininginlan nga apostol. Tuldok. Kadali lang ba? Tuldok kadali lang ba? Kadali lang ba? Adlaw kadto nga igpapahulay. Rolling. Oh? Rolling sa Ang Ginoo sa himaya mitungha ngadto sa hininginlan nga apostol. Okay. Basta na to. Bro Jay, kadali lang. Kadali lang. Kaning Bro Dan. Palihog ko, ayo lang ugsapaw kay kuan kanang unsa lang i-take note na lang ang kuan kay na naman siya sa 495 kung makaya nimo og sulat sa mga mugbo nila nga kuan kay para dili ma unsa na to ha ay lang og sapaw diretso nga kuan nga nagbasa siya. Okay? Otro na ako, mo-object lang Mr. Moderator, ipalihog lang ko ikapila na nga paragraph ang iyang gibasa kay para masundan ako ba. Sige daw, ikapila daw nga paragraph kay nagsunod siya. Sa 495 Mr. Moderator, problema na niya unsay paragraph basta ako nihatag nako og pahina. Ako gingan siya 495 sundi bradan. Okay, take note na lang Brad. Take note na lang 425. Okay, take note na lang. Okay? Kana Brad part okay. Kana signal na doon. Dumog man ako yang tingog kung sakit man gani palupuga lang na siya diha. Okay. Moderator ako nagi hang up si kuan. Okay. Ron di magsinamok. Okay. Sige, go ahead. 1 minute. Kung kailan kung tingog ni Alado di River Brad, kung sakit man gani no, kaning iyang libro mo nila. Pasensya kayo Glinalado nga gisultihan kang Ellen G. White ha. Okay, wala na pansin na si Brother Glenn kay bawas man siya sa atong debate karon. Listener lang man siya. So 1 minute and 51 seconds. Go ahead padayon. Sige. Niingon din adlaw ngadto nga igpapahulay nga ang Ginoo sa himaya mitungha ngadto sa hinlan nga apostol. Adlaw nga igpapahulay gibalaan pagbantay ni Juan didto sa Patmos sama sa iyang pagbalaan niini sa panahon nga siya nagwali ngadto sa mga katawhan didto sa mga kalungsuran ug mga syudad sa Judea. Iyang giangkon na iya ang bililhong mga saad nga gihatag mahitungod niadtong adlaw.
Madara dayon. Diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Si Juan nagsulat, nadungog ko gikan sa akong luyo ang usa ka makusog na tingog, nga daw usa ka trumpita, nga nag-ingon ako ang Alpha ug ang Omega. Inaw kay mga igsuon nga kadto day si Juan nakadungog og makusog na tingog, adlaw dayto nga igpapahulay. Nya matod pa sa Biblia nga akong nabasa, Domingo man ito. Nya matod pa din sa inyong libro nga sa Badista, no, sulat ni Ellen G. White, adlaw ngadto nga igpapahulay. 30 sekundos. Gibalaan pagbantay ni Juan. Sa to pa ang adlaw nga igpapahulay, gibalaan pagbantay ni Juan. Meaning kini di ang Domingo nga adlaw nga kini Domingo nga mao ang adlaw igpapahulay, gibalaan, gibantayan sa mga Kristiyanos. Meaning ang kining Domingo mao ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. Kay gibalaan ko ni Juan, gibantayan ko ni Juan, unya kini si Juan, Kristiyanos man ni si Juan, no? Dili man ni bunagin, Kristiyanos man ni si Juan, mga igsoon. Okay. Time. Fine. So, daghan kayong salamat kanimong igsoon nga J. Carlo gikan sa Roman Catholic Church, usa ka defensor katoliko. So karon ari na kita karon sa atong first cross-examination nga ilabay sa atong igsoon nga si Brother Dan Maasin, pero bago na ko ihatag ang oras, na kay objection, na kay isulti Bro Dan. Bro Jiwan. Bro Jiwan. Yes. Mag-advertisement ko, please subscribe to my YouTube channel, Freelance 57 CFB and G1 Paisonic, mga igsoon. Okay, dagang salamat Brother Jiwan. Ikaw Brother Dan Maasin, basi gusto ka mag-advertise sa imong page? Okay, lihok lang po ko sa ako page. Mag-uhay pa man na, is the Defender sa YouTube, unya sa Facebook page, is the Bible Missionary. Okay, so daghang salamat kanimo Brother Dan Maasin. So 30 segundos Brother Dan Maasin. Palihog ko pagpaila-ila sa imong sarili, isulti ang imong baruganan, no? Bago na ko ihatag kanimo ang 10 minutes ka cross-examination. 30 seconds, go ahead Brother Dan. Okay, so may buntag sa tanan, ako si amigo ninyo, Brad Dan Maasin, no? Daniel Maasin ang akong tinuod nga pangalan, og usa ko ka ordinaryo nga membro sa Seventh-day Adventist Church, og nakahiligan sa nako ang pag-discover sa mga kamatuoran nila binagyod sa pagdepensa sa pagtulon-an sa Seventh-day Adventist Church. Moro na, Mr. Moderator. Okay, so daghang salamat Bro Dan. So 10 minutes first cross-examination. Kung mutingog ka, ang oras mo dagang go ahead. Okay, una nga pangutana. Matod pa sa imong tema, pamatud-an Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia og referensya. So duha ang imong basihan, Biblia og referensya. Karon ang akong pangutana, kini bang imong tema nga imong gipamatud-an? Gipamatud-an ba kini nimo tungod kay kini mabasa sa Biblia o tungod kay kini dili mabasa sa Biblia? Nang kabad, ang akong tema ako kining gipamatud-an tungod ba kay mabasa sa Biblia o dili? Ang tubag, gipamatud-an ko ni tungod kay mabasa sa Biblia usab ug mabasa usab sa referensya. Okay. Sa tubag ang pangutana, Brad. Sa Biblia lang sa ta. Okay, So, kadali lang ha. Kadali lang bro. Dili na to kalimtan nga musulti kita sa atong rule number 3, no? Kinahanglan kung dili kaabot og 1 minute atong tubag, mubo lang ang tubag, mingon tag maura na ang akong tubag. Okay? Para ang timer i-set na ko og balik sa 1 minute, okay? Okay. Pwede man guro Mr. Okay. Moderator pag may nga natubag na pangutan, next question mo na rolling na. Dapat maura na akong tubag o mingon na kag natubag ang pangutan na maura na ang akong tubag. Kinahanglan putlon gid nato na diha. Okay? Sige. 9 minutes and 15 seconds. Go ahead, Brother Dan. Okay, kay matod nimo na gipamatud-an nimo sumala sa mabasa sa Biblia. Matod dinhi sa imuha sa inyong libro, The Faith of Our Fathers by James Cardinal Gibbons, sa page 997 sa PDF file, unya page 89 kini sa libro yun sa compiled book. Matod pa dinhi, now the scriptures alone do not contain all the truths which a Christian is bound
to believe, nor do they explicitly enjoin all the duties which all the obliged to practice. Not to mention other example, is not every Christian obliged to sacrifice Sunday and to abstain on that day from unnecessary servile work? Is not the observance of this law among the most prominent of our sacred duties? But you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Kini ba nasabtan nimo o wala? Ano kabag? Nasabtan ko ang among basahon pero wala lang na nimo maayo og sabot. At bang nadan maasin tanang among James Cardinal Gibbons tanang the faith of our fathers na kanang giingon diha nga kung mangita diha sa misis nga tos pinadayag wala tay makaplagan no bisa sa single line nga Domingo adlay papahulay wala kayo nimo maayo na og sabot ang among libro okay wala kayo maayo nimo sabot sa among libro bradan importante nga kinahanglan mobasa ka ana kinahanglan sigon pod sa pasabot sa among kardinal o dili na wala mo ingon diha sa among libro The Faith of Our Fathers nga Domingo dili adlay papahulay mugamit man ka ano dili wala jud na munigar na kanang The Faith of Our Fathers Cardinal Gibbons wa jud ingon diha nga Domingo dili adlaw igpapahulay busa kung mugamit ka man ana kalihog lang nga ang imong interpretasyon kinahanglan mo usay interpretasyon sa maong kardinal. Time. Okay, Mr. Moderator. Wa man ko nag-interpret, nagbasa ra ko. Sa defensive man kayong akong katbang. Ang akong pangutana kay matod pa dire, nor di explicitly enjoin. Unya ingon pa dire, but you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Karon kay matod pa nimo, imong gipamatud-an ang imong tema sumala sa mabasa sa Biblia. Karon ang pangutana asa may insakto ninyo ani ni Cardinal Gibbons. Si Cardinal Gibbons nga nagsulti nga dili mabasa sa Biblia o ikaw nga nagpamatuod nga mabasa sa Biblia. Tubag. Ang tubag. Si Cardinal Gibbons ug ako sakto mi. Ikaw mo'y wala masakto, ikaw mo'y sayop. Kay nga naman kay ang libro ni James Cardinal Gibbons wala nimo ayuha og sabot kay ang maong libro wala jud na munigar nga ang Domingo dili adlaw igpapahulay bisan unsa pay gisulti ni James Cardinal Gibbons sa The Faith of Our Fathers wa jud na munigar nga kining Domingo adlaw igpapahulay wa jud na munigar ang libro ni James Cardinal Gibbons wa man mamahayag si James Cardinal Gibbons nga Domingo dili adlaw igpapahulay busa kanang imong pagsabot bradan maasid wala matukma sa pasabot sa mong pare natubag ang pangutana. Okay. Ang wa ko nangutana sa akong gisabot wa ko nagsabot sa ako ang gibasa wa ko gi-interpretar kundi gibasa ra ko ni ug matod pa sa imong gibasa natubag na ang pangutana Mr. Moderator nag-premise pa ko unsa man ka. Okay, okay, padayon ang pangutana 5 minutes and 10 seconds. Okay, maminaw ta. 5 minutes na lang akong pangutana Mr. Moderator. Yes, 5 minutes na lang. Okay. So matod din sa inyong libro, wa ko ni gisabot ko sa akong kaugalingon kundi ako rang gibasa. Ang giingon din sa inyong libro, they explicitly enjoin sa ato pa ang kung basaw na to kung ato ning i-translate, wala sa Biblia, dili mabasa sa Biblia ang pagbantay sa adlawng Domingo o kung ang Sunday observance. Karon matod nimo, mapamatud-an nimo sumala sa Biblia, matod nimo insakto mong duha. Karon kay insakto mong duha. So sa ato pa di ay insakto po ning giingon ni Cardinal Gibbons nga dili mabasa sa Biblia ang pagbantay sa adlawng Domingo. Anin tubag? Balik ko na kung tubag ha, kay balik mo pangutan na sakto lagi mi ni James Cardinal Gibbons. Ikaw mo'y wala masakto, ikaw mo'y sayop. Kay ang libro ni James Cardinal Gibbons wala na munigar sa akong tema. Ang tema nako pamatud-an Domingo Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Cardinal Go ahead, Gibbons objection. Go ahead. wala na moingon nga Objection. sayop ang Domingo nga adlaw igpapahulay. Okay, Objection, maminaw sa ta. Objection, Ruling, objection. ruling. Kanang giingon ni James Cardinal Gibbons Okay. Ruling mo. Revelation wala tay Ruling mo, ruling. kana siya gadan maasin At kayong Bro, Jay, ruling ta, ruling. maong libro ni Ruling. Hala, hataw, hataw. Bro, busa Hataw, yun, natubag hataw. na usab ang moderator pangutana. time, moderator
shoulder sign. Okay. May objection, palihog. Mr. Moderator, wala man ko nangutana. Kung ninigar siya man mangutana man siya, Mr. Moderator. Panginaw, sa nag-object pa ko. Paminaw sa ta, sige. Wala ko mangutana kung si Cardinal Gibbons ninigar ba sa iyang tema o wala. Ang akong ipangutana, simple kayo, taas pa siya explain. Kay matod niya, insakto man po ning gisulti ni Cardinal Gibbons. Buot ba niya, or dawato na ba niya karon? Nga kining gisulti ni Cardinal Gibbons nga ang Domingo, ang pagbantay sa adlong Domingo, dili mabasa sa Biblia, insakto sab kini. Mao na akong pangutana, Mr. Moderator. Palihog ko ba insakto o dili? Palihog kog tubag sa imong palihog kog tubag sa iyang pangutana. Bro Jay, no, kay mangita ang iyang katungdanan karon pagguba manggod sa imong constructive presentation pinaagi sa pangutana. So palihog kog tubag sa iyang pangutana. Nakay nabilin nga 40 seconds. Go ahead. Okay, Brad. Wala lagi masayop. Sakto lagi si James Cardinal Gibbons. Kay wa man na munigar good. Wa man sana munigar nga nag-ingon si James Cardinal Gibbons nga ang Domingo dili adlaw igpapahulay. Gawas kung niingon si James Cardinal Gibbons nga kanang Domingo ha, sayop na dili na adlaw papahulay. Wa man moingon si James Cardinal Gibbons. Mo na Brad Dan Maasin bisag pila pa kabuok libro nga gidaan nimo diha ang libro ni James Cardinal Gibbons wa jud na munigar sa akong tema nga Domingo adlaw papahulay. Pangutana, sakto ba si James Cardinal Gibbons? Sakto. Ikaw mo'y nasayop kay kinhanglan ang pasabot ni James Cardinal Gibbons. Kung tinatanahonan ni James Cardinal Gibbons, mauntay na. Time na. Pakipos akong time, Mr. Moderator. Pakipos. Sige, yaw-yaw. Okay. Okay, next. Pila ka oras lang, Mr. Moderator? 3 minutes. 3 minutes na lang. Now, matod nimo ganiha sa imong gisulti, ang adlaw sa Ginoo dili Sabado kundi Domingo. Ang matod nimo ang Lord's Day dili Sabado kundi Domingo. Karon pangutan-on ta ka. Biblically speaking, unsa mang adlaw ang gitawag Lord's Day? Unang adlaw o ikapitong adlaw? Anong tabag? Base sa mabasa sa Biblia, biblical speaking, unang adlaw jud, meaning Domingo jud, base sa Biblia nga akong nabasa. Okay, matod nimo Domingo. Kung doon ako'y mabasa litra por litra sa Biblia, nga ang ikapitong adlaw maong Lord's Day, dawaton nimo pildi na ka? Basaha diha, Brad, basaha diha. Kay kana Mr. Moderator, Okay, dali lang. Objection ta. Sa Biblia, Domingo jud, matod pa ni Juan. Kadali lang ha. Brother J. Carlo. Ay, Ayog kalimot nga nilabay siya karon og kanang challenge question. Kung imo siyang pabasahon, mutubag kag basaha, pildi na ka. Ingon niya basahon ako, Mr. Moderator, ha? Dawaton ba nimo Basahon daw na o ako. dili? Karohon ako ang iyang kuan basig wala ka kasabot, no? Dawaton ba nimo ang iyang challenge question kung naa siya mabasa, pildi na ka. Dawaton nimo dili. Mr. Moderator, Yes. ako nang dawaton basta iya mabasa sa akong sitas nga kanang Sabado maong adlaw sa Ginoo, pildi ko. Dili. Mabasa niyo sa sitas. Dili sa imong sitas naa siya mabasa. Sa Biblia, Mr. Moderator. Biblia. Okay, sa Biblia mismo, ha. Sa Biblia may Karohon na- basihan. Sa Biblia may Karohon basihan. na to. Rather than maasin, usba og sulti ang imong challenge question. Akong challenge. Kung doon ako'y mabasa sa Biblia, nga ang ikapitong adlaw mao ang gitawag nga Lord's Day. Ang 7th day mao gitawag nga Lord's Day. Kung doon ako'y mabasa, dawaton nimong pildi na ka. Kung mabasa lagi nimo sa akong sitas, pildi ko. Pero kung di ka ni mabasa sa akong sitas, ikaw mo'y pildi. Objection, Mr. Moderator. Ayaw usba kanang mutubag ka ang imong katungdanan karon mudawat sa challenge or dili, no? Ayaw usba ang iyang kuan kay challenge question man na. So palihog ko, kung dili ka mudawat, ayaw pagsulti lang og dili ka mudawat kay nganuman atong ingnon ang atong katbang kung iyang i-reconstruct ang iyang question. Kay challenge question man eh. Mr. Moderator, tayong sa Mr. Moderator. Okay. Mr. Moderator. Kung dili man ganiya kayang mabasa sa akong sitas ng Sabado adlaw sa Ginoo,
Sunod na lang, Mr. Moderator, di ko mo dawat sa iyang challenge. Basta dili ka Okay, ba? okay. Atong Mr. klaruhon ha. Counter objection, Mr. Kadali lang, Moderator. kadali lang ha. Bro J. Carlo, rule number 10, no? Kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema o topic. Nga, ang gibasihan nato Biblia o mga referensya. Okay? So ang iyang pangutana mahitungod gyud na siya sa Biblia. Ang iyang gipangutana gi-challenge mo ha, mahitungod sa Biblia. So, klaruha lang kay wala man ta sa tong rules nga mahitungod sa imong gilatag nga sitas. Kundi ang imong mga sitas naa gyud na siya sa Biblia. So ma-consider na ko na nga ang ilatag ni Brother Dan naa gyud sa Biblia kay sitas man, no? So ang pinakamaayo ani kung dawaton nimo o dili, ayaw siya pabasaha kay para dili nimo dawaton, ayaw pag-ingon nga basaha kay buta sabot ana gidawat nimo. So klaruha, no? Klaruha diretso na lang nga dili ka mudawat sa iyang challenge question. Okay? Klaro lang. Kay ayaw lang pagkuan kay basig misinterpret nato ni tanan, mabasa niya challenge question na ba na, critical na ba na siya nga kuan. Wala gitawag og secret weapon, ha? Mga engine question na. So, 2 minutes and 20 seconds. Bro Dan, maasin. Osmond ako akong challenge, Mr. Moderator. Kung mudawat ba siya sa akong challenge, akong Osmond, ipo sa ang time kay 2 minutes and 20 seconds. O balik ko lang na ako. Final ko na ha, final kining question na siya. Adili ningon nga last question. Final nga pag-usab dani sa question na kung mudawat kag sa dili ana, wala na ko mahimo, nag-wire na ko. Go ahead. Okay. Kuha na ipo sa ang time, Mr. Moderator, kay objection pa man. Okay, nakapost. Okay, iya hamang gipamahayag ganiha nga ang adlaw sa Ginoo dili Sabado. Unya sa iyang presentation po ningon siya nga ang adlaw igpapahulay Sabado, no? Sa Mateo 28 base na, pero ang iyang gisulti nga ang adlaw sa Ginoo dili Sabado kundi Domingo. Unya sa ako ang question sa iya nga kung ang Lord's Day ba unang adlaw ba o ikapitong adlaw, matod niya unang adlaw. Mao ni nga ang akong challenge sa iya, Mr. Moderator, kung akong mabasa sa Biblia nga ang ikapitong adlaw mao'y gitawag nga Lord's Day, dawaton ba niyang pildi na siya ni ining debatiha? Mr. Moderator, Yes. ako na siyang natubag pa ganina. Ako sa giingnan, kung dili siya mudawat pud dili pud siya mudawat sa akong giingon niya, nga nakidil man jud siya nako, challenge. Kung dili siya mudawat ana sa nga kung iyang basahon sa akong sitas, di ko mudawat sa iyang challenge, Mr. Moderator, kung dili siya mudawat pud sa akong hangyo niya na ipabasa pud sa akong sitas. Counter So, final objection, mo. Mr. Moderator. Counter objection, Mr. Moderator. Ang basihan namo Biblia ug referensya. Wala sa among debate nga basihan namo sumala sa sitas nga iyang ipabasa. Tama. Ana ka Dan maasin. Ayo, isa man gyud kadali ha. Counter objection. Sa dili ako pamahayag. Counter objection. Kadali lang. Klaruhon na to. Dawaton ang challenge, Brother Jay, o dili? Kana lang. So ba, Mr. Moderator, dili na ako dawaton kay dili Okay. ba siya muuki sa akong sitas. So, dili siya mudawat sa imong i-reconstruct ang imong question palihog kay dili siya mudawat. Okay. So, sa ato pa dili na siya mudawat, Mr. Moderator. Okay. Sa 2 minutes and challenge. 20 seconds. Okay na. Question time. Halatado na. Okay. Karon, matod pa nimo gigamit nimo ang Revelation 1:10, no? Lord's Day, unya gigamit pa nimo ang Griego nga Kyriaki, no? Or sa uban ni ana, sa uban pud ana nga mga coin Greek man imo hagod. Kyriakos. Ang akong pangutana kanang Kyriaki, unsa may meaning ni ana? Kahulugan ni anang pulong Kyriaki. Base sa kanang Greek Bible Dictionary, base lang sa Greek Bible Dictionary, Sunday, Brad. Sunday. Unsa nga libro sa Greek Bible Dictionary? Unsa nga libro kinsay author? Kung nasa Greek Bible, unya saluyo na ay Greek Bible Dictionary. Kaya sa kuan pa na, sa Bisaya pa na, dinay listahan sa mga pulong ba? Okay. Sa pulong. Okay. Domingo man, ang gingon diri, ang Kyriaki, Sunday. More, base ra sa akong nabasa. Wala ko nangutana sa translation, sa iyang translation ba? Kundi ang Wako kahulugan. translation, objection, Mr. Moderator, wako mamahayag na translation na. Niana lang ko base sa dictionary, Greek.
Oh, ang Okay, meaning, noted. okay, sige. Ilito Okay. ko translation, Mr. Moderator. Dan, Okay. palihog ko labay sa question nga kuan gyud. 1 minute and 17 seconds. Okay? 1 minute na lang? Yes, 1 minute and 17 seconds. Ganina nag-alarm ko 2 minutes and 20 seconds. Proceed na lang ko. Nag-post na dito. Now, So kani Gigamit mga duha ka nimo. question na lang ni. o Sige. gigamit nimo ang Mateo 28:1. Now, kana ba dihang Mateo 28:1 isip igipamatuod nimo nga ang Domingo adlaw igpapahulay. Nabasa nimo diha nga si Maria, no? Diha ang mga Maria. Kana ba nga mga Maria diha? Mga Kristiyano na ba na sila o dili? Objection, Mr. Moderator, wala mi magtima kung kanang mga Maria diha, Kristiyanos magdili. Busa ang pangutana gawa sa tima, dili ko tubag ana. Okay, buhat og laing question palihog. Nay nabilin nga oras 53 seconds. Tagaan di kag duha ka question. Bradan. Wala mi magtima na, Mr. Moderator, kung Adan. kanang mga Maria diha, Kristiyanos man nagdili. Okay, nagtukoy na ta og tao, nagtukoy na Okay, ta og sige, Christianity ani. Sige, Okay. okay. So duha ka Kay imo man question. gibasa dihang Mateo 28:1. Kana bang mga Kristiyano diha na mahulay sa adlawng Domingo o wala? Objection, Mr. Moderator, wala lagi ko mogamit aning Mateo 28 aron pa pamatuod nga dunay Kristiyanos na mahulay. Ako lang gibasa ang Mateo 28:1 nga pagpamatuod nga kining Domingo adlaw igpapahulay. Ug matud po sa ilang libro nga matud pa sa libro sa mga buhat mga apostoles o gibalaan ng Juan, meaning si Juan Evangelista mo'y Kristiyanos ni bahulay ug nagbalaan sa Domingo. Okay, granted. Wala pa'y Kristiyano anang Mateo 28:1. Palihog kog reconstruct sa imong question, Bradan. Naaga kung kay duha ka okay. question, go ahead. Mo pabor ba ka sa giingon sa moderator nga kanang Mateo 28:1 wala pay Kristiyano diha? Higayon na, Mr. Badinas. Bradan, gitubag na kanako balik kana lagi Mateo 28:1-5, wala lagi ko mogamit ang araw pagpamatuod nga ni Kristiyanos o wala bi Kristiyanos. Ang punto nako sa paggamit anang Mateo 28:1-5, pagpamatuod nga Domingo adlaw igpapahulay. Unya matud pa sa inyong libro gibalaan ng Juan. Ari ka mangutana sa inyong libro para mutuo ka. Ari pangutana sa inyong libro. Okay. Dapat kay question, Mr. Moderator. Final question, last. Okay. Kay matod pa nimo pangutan unta ka diha sa akong libro. Sa among libro ha, basi mudagan pud ka sa laing translation sa Biblia. Sa among libro. Kanang gisulti diha sa Acts of the Apostle nga ang Lord's Day sa Revelation 1:10 mao ang adlaw igpapahulay nga gipasabot nga gibalaan ni Juan. Ang gipasabot ba diha ni Sister Ellen G. White nga Lord's Day nga Sabat Domingo o dili? Natubag. Matud pa ni Ellen G. White sa inyong libro nga kadtong pinadayag uno Jis adlaw igpapahulay jud to. Adlaw igpapahulay. Wala moingon si Ellen G. White dili adlaw igpapahulay. Ug matud pa sa Biblia, matud pa sa inyong Bibliang Sabadista kadto adlaw Domingo. Mara to? Dili. Mao ra to, Brad. Okay. Matod nimo Bro, ingon wala natin time, bro. Nag-final question na ta. final question na dito. Tingnan ako. Okay lang. Tingnan ako, duha ka question na lang, okay? Okay lang. So, daghan kayong salamat atong igsuon nga Brother Dan Maasin sa pagpakutana nga ngadto sa atong kaatbang nga si Brother J. Carlos sa Roman Catholic Church. Karon bago ta moadto karon sa atong constructive presentation sa atong igsuon, mag-commercial sa ta, Brother G1, palihog ko as a sponsor nga kini nga debate. Sa mga listeners, kung ganahan mong palit og mga Catholic books, please contact me sa atong messenger. Doon na tay promo, pero murag dugay-dugay pa ko makasin kay lockdown pa man o GCQ or ECQ pa ta. So mga inigkahuman na daning kaluyan na nga mawala na ning COVID pohon. So sa tulo ka libro sa mga Catholic Answers, makapalit ka mo kanako. Salamat. Brother Dan Maasin, basig na po kay imuhang kuan? Ako alang gi commercial, ayaw lang mo kalimot sa pag-review ani unya sa ato ang maong debate.
Okay, so daghang kayong salamat. So adto lang mo sa akong wall unya no. Ako man i-upload unya sa rolandpartyparts@yahoo.com mo nang akong Facebook account. So karon adto na pud kita karon sa atong first constructive presentation sa negative side nga si Brother Dan Maasin sa Seventh-day Adventist, usa ka defensor sa SDA. So 15 minutes, Brother Dan Maasin, kung ang mutingog ka ang imong oras, magdagan. Go ahead. Okay, salamat Mr. Moderator sa kagayonan og salamat po sa presentation nga gipresent sa tuang kaatbang sa karon isip nga affirmative siya. So, as what I've expected mga kahigalaan, no? Sa gipangutana ko sa ako ni Mr. Moderator kung unsa ko ang expectation niini, failure mga kahigalaan ang expectation nako kay ngano man wa gyud in taon balik-balik giingnan ginako ni siya nga pangayo og mga referensya nga dugang sa papa ni G1 kay murag daghan to silang referensya para malig-on gamay ang imuhang gipamahayag kay nadunggan ko naman ni iyang gipamahayag maura gihapong tekstuha ang gigamit Mateo 28:1, Revelation 1 verse 10, maura pong mga version sa Biblia ang gigamit. So ang akong expectation na palaw na wala gyud mga kahigalaan, wa na usab kung baga ang presentation sa akong kaatbang or kining akong kaatbang wa ni upgrade ba, no? Wa ni upgrade. Karon ang iyahang gigamit mga kahigalaan, no? Gipangutana nako siya dinhi sa matud pa sa iyang pangutana, sa akong pangutana kung diha ba, no, ang gipamatud-an ba niya ang iyang tema sumala sa mabasa sa Biblia o sumala sa dili mabasa. Matud niya, tubag niya sumala sa mabasa. Karon gibasa nako ang sulat ni Cardinal Gibbons, atong basahon. The Faith of Our Fathers by James Cardinal Gibbons sa PDF files page 95, no, matod pa dinhi. Now the scriptures alone do not contain all the truths which a Christian is bound to believe, nor do they explicitly enjoin all the duties which is obliged to practice. Not to mention the other examples, is not other Christian obliged to sanctify Sunday and to abstain on that day from unnecessary servile work? Is not the observance of this law among the most prominent of other sacred duties? But you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Matod pa sa maong libro mga kahigalaan, wala ni bisan usa ka linya bahin sa Biblia nga mabasa na to ang pagbalaan sa adlawng Domingo, nor di explicitly enjoined. So, matod niya, insakto kuno silang duha. Karon nagsumpaki ang ilahang gipangsulti kay ang usa nagpamatuod sumala sa mabasa. Ang si Cardinal Gibbons nagsulti nga dili mabasa sa Biblia. Unya kay insakto man silang duha kuno. Kamo nay magsabot kung asam atong dapat tuhuan ani kay puro man sila dagway insakto. Now, kay insakto man ka si Cardinal Gibbons niining iyang statement. Ako siyang gipangutana kung tinuod ba di ay ni nga dili na mabasa sa Biblia. Ingon na siya, ang imura ng pagsabot na unsa. Wa man ko ni intaw, ako ra man intawong gibasa ang statement ni Cardinal Gibbons. Unya unsa gani pasibangdan gani, ako saran patanga, ako lang daw pagsabot. Di apa mga kahigalaan ang sumpay. The scriptures, unsang scriptures? Ang Biblia. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. So maogi na yung mga kahigalaan ang statement ni Cardinal Gibbons. Sa ato pa mismo kini si Cardinal Gibbons ang iyahalang rason, wa man kuno na misupat si Cardinal Gibbons nga sa iyang gipamatud-an nga ang adlawng Domingo mao adlaw igpapahulay. Wa gid ko nangutana ni ana. Ang akong gipangutana kung
Tinuod ba nga mabasa sa Biblia kay pamatud-an man niya subala sa mabasa sa Biblia. So kay ni angko ning dawat na si G. Carlo Badina sa maong libro nga nagsulti nga dili di ay ni mabasa sa Biblia ning iyang gipamatud-an. Nagpasabot mga kahigalaan nga kadtong mga teksto nga iyang gipangbasa sa Biblia, mga paggamit yag mga version nga mga sa Biblia mga kahigalaan para ipahaom sa iyang tema nga gusto niyang pamapatud-an, invalid ngano man. Either iyan ang ipabarog karon nga mabasag yun. Nagpasabot lang na nga si Cardinal Gibbons iyahan ang gikontra dili na ako. Kay ang sulti ni Cardinal Gibbons dili mabasa sa Biblia. So kung pamatud-an pag niya karon sa Biblia, dili na ako iyang kalaban kundi si Cardinal Gibbons na. Adi apa? Di apay libro o pakipost sa time Mr. Moderator. Murag saba 1 lagi minute ta karon. 35 seconds. Dili pakipost usa kay murag saba lagi ta karon da. Naay mo sasaw. Naay ka feedback ba? Pakipost sa loudspeaker. Palihog lang off sa inyo, pa-mute lang sa inyo hang kuan, microphone kung kuan ka mo. Hello. Okay na Mr. Moderator. Okay, so 9 minutes and 35 seconds resume Mamay pwede time. ka mga tubig me. Now, ani apay gisulat sa ilang Biblia atong suportaran dungagan nato. An Advanced Catechism of Catholic Faith and Practice compiled by Reverend Thomas J. O'Brien, Inspector of Parochial Schools, Diocese of Brooklyn, sa page 181, 180. Mr. Moderator, unsa na nga libro Mr. Moderator? Pwede ko maningil na. Advanced Catechism? An Advanced Catechism of Catholic Faith and Practice compiled by Reverend Thomas J. O'Brien, Inspector Inspector of Parochial Schools, Diocese of Advanced Brooklyn. Catholic Catechism, Brad. Advanced Catechism of Catholic Faith and Practice. I-search sa YouTube i-search sa Google kina ana diha. Okay, 9 minutes and 18 seconds to resume. Page 181 181. Matod pa dinhi. What is the third commandment? The third commandment is remember that thou keep holy the Sabbath day. Sabbath, Hebrew word meaning rest or repose. Saturday, the seventh day of the week. Now, another question. Are the Sabbath day and Sunday the same? Di ang tubag sa maong katikismo. The Sabbath day and Sunday are not the same. Unsay gisulti? Ang Sabbath day ug ang Sunday dili pareho, dili magsama, managsama mga kahigalaan. Pasensya ako sa akong Cebuano ha kay Ilonggo mangugko. So klaro na ini mga kahigalaan nga iyang gipamatud-an, gibadlong siya. Ang tema nga iyang gipamatud-an gibadlong sa maong libro niya. Oh, the Sabbath day and the Sunday are not the same. The Sabbath is the seventh day of the week. Sunday is the first day of the week. Unsa una nimo pabarog ni anak karon? The Bible does not clearly teach Sunday observance. Klaro mga kahigalaan. O di apa? The Faith of Millions by Reverend John A. O'Brien, page 147. Oh, basta The Faith of Millions by Reverend John A. O'Brien. Noted na ha. Page 147. You may also believe that one of the fundamental duties enjoined upon you by our Christian faith is that of Sunday observance. Mr. Moderator, pakiingon ko kung 5 minutes na lang ha. You may also believe that one of the fundamental duties enjoined upon your Christian faith is that the Sunday observance. But where does the Bible speak of such an obligation? Nangutana ang maong author sa maong libro. I have read the Bible from the first verse of Genesis to the last verse of Revelation, including Revelation 1 verse 10. And have found no reference to duty of sanctifying the Sunday. That they mentioned in the Bible is not Sunday. Murag mapagaw ko ni ani. sa excitement mga kahigalaan. The first day of the week,
the day mentioned in the Bible is not Sunday, the first day of the week, but Saturday, the last day of the week, mga kahigalaan. O, di apa? Unsay gisulti sa ilahang Doctrinal Catechism by Reverend Stephen Kainan, page 101. Kini nga mga libro nga akong gipangbasa mga kaigalaan, di ako yung mga kopya ni ini, basig makaingon ni siya nga kutlo-kutlo ra ni ako No, di ako yung mga libro ni ini. Answer, they should is the scripture, unsay scripture? Bible, from Genesis to Revelation, including Matthew 1:28 verse 1 and Revelation 1 verse 10. If the scriptures were their only role was the faith of one another, din ako ka-pronounce mayo. According to the command of Christ in the 13th chapter of St. John, they should keep not Sunday, but Saturday. According to the commandments, remember thou keep holy the Sabbath day. For these commandments has not in scripture been changed or abrogated. Wala gi-islan, wala po giwala. Matod pa sa maong libro. Now, adtuon nato ni mga kigalaan. 5 minutes na, Mr. Moderator? 5 minutes and 20 seconds. Di pa. Matod pa mga kahigalaan no sa website mga kahigalaan adto ta sa mga referensya mga kahigalaan sa website www.bible.ca article Sabbath Sunday. Matod dinhi, the only day given special recognition in the new covenant is the first day of the week, commonly called Sunday. This day is not the Christian's Sabbath. Unsay gisulti sa maong referensya? This day, referring sa Sunday, is not the Christian Sabbath as some assert. The Sabbath, whenever mentioned in the scriptures, always without exception, designates the seventh day of the week. Nowhere in the Bible as it affirmed that the first day of the week is given in place of the Sabbath. Di apa? Usa ka website mga kaigalan, www.gotquestions.org. Article Lord's Day. The Lord's Day is typically thought of as Sunday. But it is not a direct counterpart of the Jewish Sabbath. In other words, Sunday is not the Christian Sabbath. Klarong nasukwahi ang kining gisulti ang mga Sunday keepers kini mga kagalaan ang mga tag-iyan ini nga mga website. Klaro nga gisulti nga ang Domingo dili igpapahulay sa mga Kristiyano. Karon kun iya ning supakon ay kung iya pag ginang ipabarog dili na ako iyang kalaban kundi ang iya kini nga mga libro o kini nga mga referensya mga kaigalaan. Di pa www.compellingtruth.org article Lord's Day. So no specific day is prescribed as the Sabbath for Christians. As Christian, we should keep aside a day of the week in honor of God to follow His example of rest and to worship. But Sunday is not the Christian Sabbath. Mr. Moderator, paing na kung 2 minutes na lang bilin ha. Okay. Ang Domingo, dili igpapahulay sa mga Kristiyano. Moingon ni akong katbang. Dili man na kuan website sa mga Katoliko. No, iyahan na sa mga Protestante nga website. Basig mo rason ni siya ingon ana mga kahigalaan. Atong adtuan ang ilahang official website. www.catholic.com. Sa kuan magazine online edition article Keeping Holy the Lord's Day. Under ni siya sa question and answer mga kahigalaan. Matod pa din website sa Katoliko. First of all, it is important to distinguish Sunday and the Christian holidays of obligation from the Jewish Sabbath. Sunday is not the Sabbath. Matod pa sa maong libro, sa maong website sa Catholic mga kagalaan. And the Catechism of Catholic Church make this clear. Gigamit pa niya ang Catechismo sa Catholic Church. Ug matod pa dinhi mga kaigalaan, Sunday should not be called the Sabbath. Rather, it is the Lord's Day, the first day of the week when Christ rose on the dead. Unsa kuno? Ang Domingo di ay dili gid ni siya matawag nga igpapahulay. Pero ang akong kaatbang nagpamatuod nga ang Domingo maong adlaw igpapahulay.
Excitement. So, for the conclusion, nining akong gipresent mga kaigalaan. Klaro nga ang ilang libro nagsulti nga ang Domingo dili mabasa sa Biblia. So kung mugamit na siya og mga libro ron nila, mugamit man na siya mga teksto ron sa Biblia, dili na ako ang iyang gisupak kundi ang ilahang libro. Klaro sa ilang website, official website mga kaigalaan, nagsulti nga ang Domingo dili adlaw igpapahulay. 1 minute. So niini nga mga sitas o niini akong gipang present pagkahapla pagkalukapahag yun sa gipresent sa tima ni Brother si Carlo Badinas. So, kung mangutana ni siya karon or ipangutana pa na niya karon ng katong gipangutana niyang Lord's Day, no? Lord's Day og Mateo 28:1, invalid ka na mga kaigalaan kay giangko na sa mga libro niya nga ang ilang libro nga dili ka na mabasa sa Biblia. 30 So segundos. ang trabaho sa akong kaatbang karon iya ato ning paminawan sa iyahang rebuttal kung unsaon ni niya karon pagsupa kining mga referensya o kung pag-deny, no? Sa maong referensya nga akong gibasa kay klaro nga dili di ay sayop ang gipamatud-an sa akong kaatbang niining higayuna. So katong iyang ipangbasa nga libro namo Acts of the Apostles, no? Unya na ko to basahon, no? Okay. Time. Mil, ko tubig mi. Tagay sa nagtubig si Brother Dan Maasin diha og daghang kayong salamat kanimo igsoon sa imong pagnigar sa imong constructive presentation as negative. So karon bago ta man ako ihatag ang counter cross examination sa positive side, Brother Jiwan, as sponsor palihog ko commercial sa. So katong mga naminaw diri sa atong channel sa Pilan City 7 CFD, please comment the code 1986 para maka-premium mo. Please subscribe and screenshot and ipasa sa ato ang tanang messenger o atong hubot-huboton na makadaog og load 20 peso load sa inyong smart or TM po. Maro to bro. Okay, so daghang kayong salamat. Mo-appeal ko ana kay para nakoy pang-load rin, nakoy pang-upload pud sa atong mga debate. Apel po ka, apel. So, ha? Mapel ka, mapel. Appeal po ka, Brother Dan. So mga appeal ta kay na ay premyo. So mga kaigsuonan ug mga higala, ari na pud kita karon sa atong counter cross examination nga pagabuhaton sa tuigsuon nga gikan sa Roman Catholic Church. Walay lain ato igsuon nga si Brother J. Carlo. Para pagpangutana sa ginigar nga tuigsuon nga gikan kang Brother Dan Maasin, usa ka defensor Adventista sa Seventh-day Adventist. So Brother J. Carlo, kung andam na ka, ang 10 minutos magdagan. Okay, Brad. Unang pangutana na po ni mo, Brad Dan Maasin, nigamit ka the faith of our fathers. Sinulat ni James Cardinal Gibbon. Rimis niya, ingon ka nga, ingon dito, kay Genesis down to Revelation, wala tay mabasa, nga Domingo, adlaw ipapahulay, matod pa sa imong saysay. Kay imo man gigamit ang the faith of our fathers. Ang pangutana, kanang gisulti ni James Cardinal Gibbon, ninigar ba na sa kumtima nga ang Domingo dili adlaw ipapahulay o wala? Ninigar o wala? Di ang tubag. Ninigar ka na sa imong gipamatud-an nga tema nga mabasa sumala sa Biblia. Kay ang matud pa ni James Cardinal Gibbons, dili ka na mabasa sa Biblia. Wala bisag usa ka linya. So, nigar kaayo. So, kwahi sa imong gipamatud-an kay imong gipamatud-an sumala sa Biblia ug referensya. So, si Cardinal Gibbons, gibadlong ka, dili na mabasa sa Biblia. Mauna akong tubag. Mr. Moderator, ang akong pangutana, wala ko pangutana kung mabasa ba sa Biblia o wala. Ang akong pangutana, kanang the faith of our fathers nga gisuwat ni James Cardinal Gibbons, niligar ba na? Niingon ba si James Cardinal Gibbons na Domingo ha, dili adlaw igpapahulay? Niingon ba si James Cardinal Gibbons na o wala? Pangutana ni Moscow, objection naman sa moderator. Ang akong pangutan, nagyagi na ko sa moderator. Moderator, ako ipatubag niya, Mr. Moderator. Ang akong pangutan mo, ni
kining the faith of our fathers, hinigar ba na sa akong tima nga Domingo adlay papahulay? Niingon ba si James Carroll Gibbons nga Domingo dili adlay papahulay? Niingon o wala? Gitubag naman good na niya. Pero naa pa kay 30 segundos, Brother Dan Maasin. Okay, naa pa kay 30 segundos. O, di Naa pa kay 30 segundos. Punta na to. Ako kung pangutana, Mr. Moderator, wala mo kung pangutana kung niingon ba si James Carroll Gibbons, mabasa ba o dili. Ang akong pangutana, niingon ba si James Carroll Gibbons nga Domingo dili adlaw ipapahulay? Mora na ako pangutana niya. Okay, dapat kay 30 segundos, 30 segundos, Brother Dan. Gamita, palihog, go ahead. Okay, ang iyang pangutana sa kuha kung unsay giingon ni James Cardinal Gibbons. O, di ang giingon ni Cardinal Gibbons nga ang Domingo, pagbantay sa adlong Domingo, dili mabasa sa Biblia. Ug ang imong tema, imong pamatud-an, Domingo adlaw ipapahulay, sumala sa Biblia. Ug referensya, giapil imong Biblia. Busa, busa, paminaw sa, kaya nato ko 30 seconds. Busa, klaro, nga ninigar na siya. Bisan pag muingon. Time. Okay. Mr. Moderator, ang akong pangutana gud ni Mr. Moderator, tinaw man jud. Dili sa mulikoy unta. Ang akong pangutana, niingon ba sa libro ni James Carroll Gibbons na Domingo dili adlaw ipapahulay? Niingon o wala? Ano na ko'y patubag niya? Tubagon na nako. Tubaga. Okay, tubagon. Niingon o wala? Mr. Moderator, nangutana siya sa giingon ni Cardinal Gibbons. Karon, Tubaga lang. Mutubag lagi ko. Ayaw sagsapaw. Karon kay nangutana man ka sa giingon ni Cardinal Gibbons. So kung unsay na giingon ni Cardinal Gibbons, maunay atong basahon. Ang matod pa ni Cardinal Gibbons, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. No, there's babaw, nor they explicitly enjoin. Di yun mabasa. Kung nakasabot ka sa pulong explicitly, dili na naangay ipangutana nimo sa kuha. Nato pa, Mr. Moderator, wala jud siya nabasa nga Domingo dili adlaw ipapahulay. Mangutana lang ta. Okay, mangutana lang ta. Go ahead. Pangutana, Mr. Moderator. Sa the faith of our fathers, wala naa ba kay mabasa nga Domingo dili adlaw ipapahulay? Niingon ba o wala? Okay. Gipangutana ko niya, Mr. Moderator, kung naa ba ko'y mabasa. So basahon tani kung unsay gisulat dire. Dili nato butan. Objection, Mr. Moderator, katubag pa ko. Dili nato butan kung unsay naay mabasa sa Biblia. Unsay mabasa sa referensya. Kay nakadungog naman siya kung unsay akong gibasa. Unya alay pa nang yang ipangutana? Kadali lang, kanang nagtukoy man ka, Bro Jay, sa referensya nga gilatag ni Brad Dan Maasin. Okay? So, sa akong pagkasabot, nagtubag ra po siya, pinaagi sa iyang sa PDF file na kagikan kay Cardinal Gibbons. So, naapa siya nabilin nga, na-consume na 10 seconds, 50 segundos, padayon sa pagtubag. Ang iya magong gipangutana sa kuha ang nasulat sa ni Cardinal Gibbons sa libro ni Cardinal Gibbons nga The Faith of Our Fathers. So kung unsay nasulat sa libro Mr. Badinas, mao na nay dawata, mao na tuwa, ayaw na ipalikot-likot nga mabasa ba diha o dili kay naa ni nasulat, unsay nasulat. But you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Ug matod pa sa babaw dapit, they explicitly nor they explicitly enjoin. Sa ato pa, di na mabasa sa Biblia. Sige. Time. Mag-usap na lang ko sa pangutana, Mr. Moderator, kay dili man na ako pangutana. I-reconstruct ang question. Ano lang pangutana kay dili man na mo akong pangutana jud gi. Ari ko the faith of a million. Nigamit ka the faith of a million, page 147. Ang pangutana, niingon ba diha sa the faith of millions na Domingo dili adlaw papahulay? Niingon wala. Okay. Nangutana na pug ka unsay giingon sa the faith of millions. Basahon po natong the faith of millions. Mato din sa the faith of millions. You also believe that one of the fundamental duties enjoined upon you by your Christian faith is that Sunday observance. But where does the Bible speak of such an obligation? I have read the Bible from the first verse of Genesis, from the
to the last verse of Revelation and have found no reference to the duty of sanctifying the Sunday. The day mentioned in the Bible is not Sunday, the first day of the week, but the Saturday, the last day of the week. Mao na giingon. So kung ang imong pangutana, kung unsay na sulat sa The Faith of Millions, mao to'y gisulat, Mr. Badinas. Mao to'y gisulti. Natubag ang pangutana, mao na ang akong tubag sa imong pangutana. Next question. Sunod pangutana, diha sa The Faith of Millions, nabasa ba nimo diha nga dili Domingo adli papahulay? Nga na ba diha? Objection, Mr. Moderator. Go ahead, objection. Natubag na ang pangutana, one word is enough. Sige, dili na to pug sa diha. Objection, Mr. Moderator, di gid na inyong pagpugos. Natubag na, gibasa na nako. Natubag na ganina. Palihog kog hatag og laing pangutana. 5 minutes and 13 seconds go. Ari ko sa referensya, Mr. Moderator, ako pangutana ha. Ari ko sa referensya. Matod pa sa Oxford Dictionary, nag-ingon diri. Sabbath, the day of religious service, and abstain from the work. Saturday for Jewish, Sunday for Christian. Ang akong pangutana mao ni. Base sa akong nabasa, ang adlong papahulay sa mga Kristiyanos, Sabado, Domingo. Diha sa imong gibasa, diha sa imong gibasa ha. Nabasa. Pamina ko ni. Diha sa imong mabasa, gisulti diha nga iya sa Kristiyano ang Sunday. Apan ang gisulti sa inyong mga libro nga dili na mabasa sa Biblia. So sa ato pa kana siya imbento sa mga nagsulat or sa mga nagsulat niya ng libro kay ang inyong libro dili nagsulti man dili mabasa sa Biblia. So karon kon imo nang ipamugos, awa ko'y mahimo at least ang imong tema sumala sa Biblia og referensya man. So ang Biblia, ang inyong libro nagsulti nga dili na mabasa sa Biblia. So kanang imong gisulti, kanang imong referensya, how ang unsay tawag ana buslot kay wa gipabarugan sa Biblia. Mr. Moderator, ang akong pangutana dili bahin sa Biblia. Wa pa ko mangutana niya diha sa Biblia. O malagi. Kung mabasa ba sa Biblia, dili ang akong pangutana direkta unta ba? Ang akong pangutana mao ni direkta tubag. Base sa akong nabasa sa Oxford, di man ni Biblia ang Oxford. Okay. Ba? Pangutana o yun baka sa akong nabasa nga Domingo adlay papahulay sa Kristiyanos. O yun gani. Okay. Diyan ang imong gibasa nga libro, dili ko muuyon kay nganuman wala nagsuporta sa Biblia. Ang tema nga imong pamatud-an sumala man sa Biblia ug referensya. Unya kay ang inyong libro nagsulti nga wala man na sa Biblia. So ang kanang imong referensya dili angay uyunan kay busluton. Wala gisuportaran sa Biblia. Ang akong pangutana sa moderator dili bahis Biblia, ari ko sa Oxford. Ang akong pangutana piling na sa Oxford na sa mini dictionary. Base sa akong nabasa ba, unsa may adli papahulay sa mga Kristiyanos, Sabado, Domingo, base sa akong nabasa. Mao lagi. Tubag na ko. Base niya ng referensya. Base sa akong nabasa. Base niya ng referensya nga imong gibasa, gisulti kunuhay dira nga ang Domingo igpapahulay sa mga Kristiyano. Pero ligon ang gisulti sa akong referensya sa akong mga ebidensya, especially sa inyong libro, nga wala na sa Biblia. Sa ato pa kanang imong referensya nga imong gibasa, busluton kay wala ning uyon sa Biblia og timani ang imong tema, pamatud-an nimo sumala sa Biblia og referensya. So mas maayo pa para nga makonsumo nimo imong oras, pangutan-an ako sa Biblia para nga base pa lang makalusot na imong argumento. Kay ang inyong libro nag-ingon wa na sa Biblia og ang inyo hapag yung website, official website nagsulti Sunday is not the Sabbath. So sa ato pa kanang imong referensya gibadlong usab sa imong libro o kung sa inyong website. Sunod pangutana kay uyo naman ka sa Oxford. Sunod pangutana. Objection, Mr. Moderator. Ayun, pangutana na. Objection, Mr. Moderator. Objection. Go ahead. Wa gyud ko miingon nga ni uyon ko anang iyahang Oxford na. Ang ako ngayon klaro ha. Mr. Moderator, sunod pangutana, Mr. Moderator. Okay. Noted na Brother Dan Martin. Sige. Ari ko Last 2 minutes ha. Ari ko mangutana niya, Mr. Moderator, sa referensya, dili sa Biblia ha. Matod pa sa The Word Book Encyclopedia Volume 11, mag-ingon din
Jerusalem is the city of three Sabbath. Friday Muslim, Saturday Jewish, Ah. Sunday Christian. Ang akong pangutana, base sa akong nabasa, ang ipapahulay sa mga Kristiyanos, Sabado, Domingo. Okay. Ang imong pangutana base ra sa imong nabasa ha? O base ra sa imong nabasa. Base ni ana imong gibasa, nga referensya Ipapahulay. Ano ipapahulay? o gisulti kunuhay nga ang adlaw igpapahulay diha ang Domingo, Sabat sa mga Kristiyano. Pero kanay imong referensya dili angay nato nga matuhuan kay ang imong referensya, ang imong tema Biblia ug referensya. O kanang referensya ha, gisabdong, gibadlong usab sa inyong libro. Unsay giingon sa inyong libro? Libro, website, Sunday is not the Sabbath. So kanang mga referensya nimo ang nagbadlong inyo harapong website, inyohang mga apologists, inyohang mga debatidor, Mr. Badinas. So ang gikalaban nimo, ang gikalaban ni anang mga referensya nga imong gipangbasa, ang gikalaban ana dili ako kundi ang imo harapong mga libro ug ang imuhang mga apologists. So, aminado karon dan maasin. Kadali lang. Kanang kadali lang. Natay nabili nga 38 seconds. Tagaan di ka og duha ka question, Brother J. Carlo. Duha ka question na lang ha. Okay. Sige, go ahead. So natangutan na, aminado ka, base sa akong nabasa, Sunday, ipapahulay sa mga Kristiyanos. Aminado di ka ani. Dili gyud ko muamin. O dili gyud ko muamin or kasabot nimo sa pag-anin sa pag-uyon, dili gyud ko muuyon kay kana nga referensya wala miuyon usab sa Biblia. Ug dumduma nahuman na lang imong tema, wa gi ka kapangutanan nako bahin sa Biblia. Hinaot pa nga kanang last question nimo, bahin na sa Biblia ha. Kay ang kanang imong tema, ang kanang imong referensya nga imong gibasa, gibadlong na pud na ni aning inyong website thecatolic.com. Kay matod pa sa imong website, Sunday is not the Sabbath. So, ang kontra nimo, ang kontra na ng imong referensya Mr. Badinas, dili ako inyong libro o inyong website. Last question. Punta na sa Biblia. Okay, final question. Final. Ano pangutan na, ari ka sa Biblia, Mr. Moderator. Kaya Revelation 1:10. Pulos man siya uyo na sa akong nabasa. Ari ka sa Biblia. Objection, Mr. Moderator. Objection. Go ahead. Strawman's fallacy ang ako ang katbang ha. Strawman's argument siya. Wala ning gawa sa ako ang bakba nga niuyon ko ni anang iyang mga referensya. Okay, noted. Strawman siya. Fallacy na, Okay, fallacy. noted. Sige, noted. Go ahead. Sa Mateo, sa pangutan na, diri sa Biblia, doon na ka ba'y mahatag na ko nga sitas, nga munigar, nga Domingo dili adli papahulay? Okay, dito ba? Akong trabaho, Mr. Badinas, mao ang pagnigar, dili ang pagpamatuod. Ang imong pangutana, naunsa naman ang imong pangutana? Wa ko mingo pamatuti ang akong pangutana, naaba kay sitas muhatag, naaba kay sitas nga ikahatag nako nga munigar na ang Domingo dili adlay papahulay. Hatagi ko kung sitas nga naging ang Domingo dili adlay papahulay. Sa Biblia ha? Sa Biblia? Nga ang Domingo dili adlay papahulay. Ligar ba? Asa na sitas? Naay gipasabot sa Biblia. Unya og mabasa na ako ang gipasabot sa Biblia. Ang ako pangutana mabasa ha, wa ko mingo pagsabot. Ang ako pangutana dili di akong tubag sa Biblia nga nag-ingon Domingo dili adlay papahulay. Mabasa. Ang akong tubag naay gipasabot sa Biblia nga ang Domingo dili adlaw. Paminaw. Ang akong tubag naay gipasabot sa Biblia nga ang Domingo dili adlaw igpapahulay. Karon ang Biblia dili lang kana litra. Sige, object man siya. Objection, Mr. Moderator, ang ako historical. Ang ako pangutana historical. Pangayoan ako sa sitas nga munigar sa akong tema nga Domingo dili adlaw igpapahulay. Okay. Dili na to kalimtan nga ang imong position is affirmative. Tapos si Dan Maasin usa ka negative. Sultihan ta ka di gyud na muhatag si Brother Dan kay tungod ang iyang lugar karon negative. Mao gani Mr. Moderator. Ako na may iyang papamatulog. Dili gyud siya muhatag kay mao gina iyang position. So naay nabili na lang na 28 seconds para motubag si tawag ani Brother Dan. I-reconstruct ang imong question kay ihatag nako ang 22 seconds sa iyang para tubago na.
Mr. Moderator, kadyot lang, objection sa Mr. Moderator. Go ahead. Objection sa Mr. Moderator. Although ako isip affirmative side, no? Pero kay iyahan man ang pangutana ang Domingo dili adlaw igpapahulay. Sa Biblia ha, Biblia. Sa Biblia. So, ang ako ang basahon kung unsay gipasabot sa Biblia. Meaning dili litra por litra ang akong basahon kundi kung ang gipasabot sa Biblia. So mao na kung mabasa na nako, tilde siya. Bro Dan, dili po na mao ang isip ni affirmative siya, di po na niya dawaton. So wala po ko'y katungod nga mutubang na kay affirmative ko. Wala akong ang gusto magod niya god as affirmative litra por litra, pero ang imong ilabay is pasabot, so dili gid mo magkauyon diha. Mao bitaw Mr. Moderator. Mao nga mo decision ko, mo ruling ko nga sa 22 seconds nga nabilin nimo nga pagtubag, akong ipa-reconstruct ang question may tungod sa Biblia. Para tubagon nimo 22 segundos. Go ahead. Sunod lang pangutana Mr. Moderator. Sunod lang pangutana. Sa Mateo 28, sa duha ka version nga akong gigamit, muuyon ka nga Domingo adlay papahulay sa duha ka version akong gigamit. Okay, muuyon ba ka o dili? Okay, 22 seconds, go. Tubag. Dili gyud ko muuyon ni anang version nga imong gigamit nga gi-translate og igpapahulay kay wala gyud Greek scholar, Christian or Jewish Greek scholar nga ni pabor o ni uyon ni ana nga translation. O klaro nga ang inyong libro nagsulti dili na mabasa sa Biblia. Time. So, og dito natapos ang atong cross-examination. So daghan kayong salamat mga speakers no, mga buutan nga mga speakers. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.